Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 13, giuluhan og ang pagpasaylo nga madagayaon. Ang atong teksto makita sa Isaiah 55:7. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan, og sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang Hioba, og siya maluoy kaniya. Og sa atong Diyos kay siya mapasaylo sa madagayaon gayod. Kapaglaom, daghan ang dili mo salig sa buhi nga kasiguruan nga si Kristo nagapakiluay at tubangan sa iyang amahan ingon nga atong tigpataliwala. Si Kristo nagpaila sa iyang kaugalingon uban sa atong kinahanglan og makahimo sa pagsangkap sa matag talagsaon nga kinahanglanon sa atong kaluyahon. Sa panahon sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta, iyang gikuha ang kinaiya sa usa ka tigpangaliya, usa ka matinud-anon nga nagahangyo, nga nangita gikan sa kamot sa amahan, sa labas nga probisyon sa kusog, aron nga siya mapalagsik o mapabago, og siya mugula uban sa mga pulong sa pagpadasig og leksyon sa paghupay nga igapahat ngadto sa mga tawo. Ang iyang mga pulong magapalig-on sa matag kalag alang sa bulahaton ug alang sa mga pagsulay. Samtang si Kristo sa iyang pagkatawhanon nangita og kusog gikan sa iyang amahan, aron siya makalahutay sa pagsulay og tentasyon, mausab kini ang atong buhaton. Kinahanglan atong sundon ang iyang ehemplo nga walay sala nga anak sa Dios. Matag adlaw atong kinahanglan ang tabang ug grasya ug gahom gikan sa tinubdan sa tanang gahom. Atong itugyan ang atong walay mahimo nga kalag ngadto sa Dios, nga andam sa pagtabang kanato sa panahon sa panginahanglan. Sa kanunay, makalimot kita sa Ginoo. Ang atong kaugalingon nagahatag og dalan sa atong pagkamadali-dalion ug kita mawad-an og mga kadaugan nga unta atong madawat. Kung kita nadaog, dili nato dugayon ang paghinulsol ug sa pagdawat sa pagpasaylo nga magapahaluna kanato sa bintaha nga dapit. Kung kita magahinulsol ug magatuo, ang makahinlo nga gahom gikan sa Dios maato. Ang iyang makaluwas nga grasya kanunay ginahatag. Ang iyang kapasayloan ginahatag sa tanan nga modawat niini. Ang Dios sa kanunay nagadawat sa ginasugid o kumpisar nga sala kon ang sala nga inabuhat ginahinulsulat. Ang atong langit nung amahan, magahimo nining pagpamatuod nga nagaingon. Ingon niya ako buhi. Ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan, nga mutalikod ang dautan gikan sa iyang dalan ug mabuhi. Ezekiel 33:11. Sa matag usa ka makasasala nga nagahinulsol, ang mga manulonda sa Ginoo magmaya, uban sa mga awit sa kalipay. Bugos og libre ang gasa sa makaluwas nga grasya. Kita nagapuyo sa adlaw sa pagpangandam. Kinahanglan kita makabaton sa bugos nga sangkap sa grasya gikan sa langit nung balay tipiganan. Ang Ginoo naghimo og probisyon sa matag adlaw nga panginahanglan. Kapag laom, ang grasya sa Dios padagayaon kanunay nga ginahatag niadtong nanginahanglan niini. Samtang si Kristo dinhi pa sa kalibutan, kanunay siya nagapangayo sa amahan niining grasya aron siya makalahutay sa mga pagsulay ug mga pagtintal sa yawa. Iya kining ginahimo aron siya makabaton og labas nga kusog sa pakigbisog sa kaaway. Kung kini gibuhat ni Kristo, nan kita usab magakinahanglan niining gahom sa grasya aron kita madasig sa pagpangandam sa iyang pag-ani. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namong Amahan sa langit, dako ang among pagpasalamat kanimo sa imong grasya nga libre nga ginhatag kanamo. Kung kami lamang mangayo niini, maginulso sa among mga kasalanan aron maandam sa adlaw nga tanan sa among pagkinahanglan. Tabangi kami Ginoo nga magabuhat alang sa imong nagkinahanglan sa ngalan ni Hesus. Amen.